Ngaon sa natin sa nama. Oh, sakto to. Di ko isang duha. Di mo sa baam tukod rin. Ato mo tusod pag duha oh. Paglabay ko na yung duha dalam. Ato mo tusod. Apa ko'y buhaton. Saba mo duha. Nakapoy kay kung lawas. Tukod rin. Saba kayo. Ayo. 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 Paaba ang siging ayo eh. Isa ka. Oh, si Toyo. Taga-kolektor din eh. Taga-kolektor. Ano sa papa? Ano ka pa? Taga-kolektor mga kolektor. Oh. Tiwar mo ko'y kwarta ko bayan na nila. Ako na nila ko. Ako mas kamus pagdawa na. Oh, kami itubang ito ina nga. Ina nga, wala ko na. Lakaw ko. Oh. Sa may tulog ko na. Arba. Arba ko'y kwarta ika bayan naman eh. Una nila ko na. Bisinaasin si Yowie. Sus! Tulur ka po! Di pa yun maprinda! Sus, kapait! Saan bato na ko ano yan? Yo. Oh, daw. Pwede mo tana? Adiri ba nagpuyo si Ninyo Ripaso? Taga si CMG Dinding Corporation ni Dong, kolektor. Tay! Wala! Taga si CMG kolektor pa yun! Anam siya, wawando siya dire. Bungot sa iring. Dong. Pag-awas na lang papa ni mo, be. Ikaw ato papa ko. Dadi doon na to, ikaw lang. Iki ato. Ano na? Ikaw lagi ato ko. Ikaw na lagi. Tawag ka na. Tawag ka na. Lagi, tawag ka na. Pa! Pa! Oh, ingna nga wala ko rin kay ning lakaw! Kul, lakaw do siya kul. Lakaw di ay? Papa rin mo? Ini kano sa orasa sin lakaw. Pa, unsa daw ka orasan ni lakaw? Oh, ganina buntag mga alas 9! Kul, ganiya daw buntag pag alas 9. Pag niya buntag din ni lakaw papa na bres, no be. Sus, yang nga may panari ko rin sis buntag da. Kung lakto na kulitahon na da. Ini kung papa ni mo, ano siya mo uli? Pa, kano sa daw ka muli? Ingna, mga sunod semana pa ka muli! Sunod simana pa daw kul. Sus, mana pa? Hasta dugaya mo uli papa ni mo. Kami nakawa eh. Layo, bakit dari ka tungaw da? What? Ina papa ni mo nga. Palig lang ko susmana. Kakal nakawa eh. Ay, ni papa mo, ini ka papa ni mo, ka uli na ko. Pa, uli na daw siya. Ah, sige Ingna, salamat! Salamat to kul. Sige, ane, susmana na ko balik. Ni papa ni mo, susmana na ko balik. Ayaw nila kawa eh. Ayaw terbuah. Oh, balik ipang riway tao. Ayaw pala eh. No. Susmana na ko balik.